Hala, uy. Makita rabia minimarket karon. Man sila papa sa gawas, uy. Jong, kaning murag linaw kay itong panahon ron Jong ba no? Kay wadyo nagsamok-samok si Marky. Wadyo Marky din nagpakita ngayang anino ba? O nya, lutuin ko ha, pakan ako ba? Jong, Dugay na rabia. ay sa ba? Sumaka ni Papa eh. Ali sa ba kay na gistorya sa imo ha? Lagi. Time sa biha kay nanawag akong Papa biha. Bye-bye di. Uy Jong, Usa man pang? ay nako nimo wa ka kadung isong giingon. Usa man? Ang panahon nato ron ba kay linaw kaayo. Kay wala jud nagsurong-surong si Marky gyud. Murag nahadlok na gyud tingali to pa no. Ah, murag ingon ana jud kay kabalom gyud siyang bastrukon gyud to nako. Wa sila kabalo nagkita-kita, mi. Basta pang dini lang gyud na magkumpiyansa pang kay kabalo biya ka atong Marky no. Naunsa naman ka Jong kumpiyansa? Matik, active ni 24/7. Dahil ko believe sa imong immune system pa bang. Boost na kayo. Pang! Uy. Usa to pa? Pang! Siya naman ron. Pang! Han? Han? Sa man Han? Pang! Oh, Igang kayo diri sa sulod. sa man ang dala nimo? Igang kay diri ra siguro ko sa gawas. Sa gawas? Sa diri sa gawas? Diri ra ko mag-higda-higda ba sa gawas. Kay para bugnaw. Oh, tanawa. Singot na kayo ko sa sulod. Ay, binuang ni Mohana. Sige mo nang atik-atik ay para makalakaw ka. Dili lagi pang. Igang kayo ko kita kaodag ko kaya ko singot o tanawa o. Hana. Pang, maluoy ka igang kayo. Kuya. Sige pa, patulugan na lang na pa kay. Malinawon bitaw tong palibot karon. Ay, perte dyan yung anak ko eh. Diri ra ko sa gawas. Sagdi lang na sana dia. Sige, plaster na dira. Dili, butag na. Taan, eh. Ikaw. Dira. Dira ra jud ka ha. Oh, diri ra lang. Ay, ka. Tulog igang kayo sa sulod. Una-una, Hana ha. Basig nagtuog kag makalakaw ka nga. 24/7 ni active akong mata ha. Isig saya-saya diha. Lagi pa. Kabalo man ko anak ba? Antay ka, sige, maglingkod ra ko diri sa mga tubangan. Bantayan gyud ti ka. A few inches later. Ano boss, plano? Tara, diretso. Ah. Nong, tara nong, larga nong. Boy, payong. Boss, wala lagi ta nagmotoran. Wala ta nagmotor kay saba kayong motor basig ma-intonse sa mong pagkita ni Hana ron. Nagets nimo? Sundogon ko na boss. Sunduga. Abot na ta boss. Bota ta? Abot na. O tara. Ay, boy, Yes boss. payong teklopa. Sum na boss. Malay tratag bago na po dun niya. Tara. Direta boy, kay medyo init boy. Dari na ko hulaton si Hana. Nya mulakaw sa tingali ko pa. Asan mo buka Jong? Siyempre magkita misong katik si Metron pa unsa. Naunsa naman ka, oy. Sige na naman kaglakaw. Kita-kitag mga katiksmit. Alangan marjong ni Chick Boy mas marjong. Oh, hinoon. Sige, lakaw dito ka. Sige pa ha. Ikaw dira Hana. Basig nagtuo ka ha. Katulog dira kay mo naingon nimo. Tulog na lagi ko. Una-una jud ha. 24/7 nimo bantay akong mata sa imo ha. Bantay lang ka. A few moments later.
5 minutes na lang. Maabot na to siya sa oras nga mong sabot ron. Han? Be! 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 Puti kamay. Nianhin jud ka sa atong sabot, be. Gani, anab ko sa imo mo, ani ko. Mo no, ganan sa imo baw niya. Tara, manglaag na ta kay na ako makauban no sa akong badi-badi, tara. Ay, dili man gud, be. Dili kay... Sa dili. Kailangan na po na ako mabalik ron. Putik unsa? Kailangan na po na ako mabalik ron kay... Grabe, unsay kailangan mo balik bago pagalitan nakita, kailangan na ka mo balik dayon. Grabe naman ko, inigura ka ni Gaku sa kuha. Dili mo gud kining takas ra manggug ko. Gihulat ra na ako nga makatulog siya. Unya natulog naman ka ha. Nya makamata na pud siya. Ano nakabaluman ka? Every 15 minutes man gud makatulog si Papa. Nya makamata na pud siya. Sum na klase nga. Mo magud na iyang body clock good. Patiklak. Iyang defense mechanism ba? Aron makabantay siya sa imuha. Ginaanad magud na niya iyang kaugalingon bi nga makamata. Unya usaon man ni ron? Muuli na ko. Tika may unya ako ani. Uli na lang sa guro. Balik lang gud ugma. Sige na be basin og makapangita day ko og kuan way para dugay ta mag-uban ugma. Sige na be. Kabalo ra ba ka sa atong sitwasyon ha? Sige. Sige na be, sorry. Sige na be. Sige na sa'yo, kasabot mo ko. Sige lang be. Buhata ang imong gusto buhatan sa ako ugma be. Sure ka? Lagi. Bisan pa og 40 Shades of Marky? So good. Naboy. Boy! Hiktan ako imong mga kamot og tiil ha. Gogo di sa gunsay gusto Kanya niyo. guyudon ta ka. Sige na uli na. Kay muli na po ko matulog ko para pag mata na ko, ugma na. Sige na. Pahaway og tarong ha. Ay, siyempre. Bye-bye. Oh, baby. Boy! Meanwhile. Di juga kasibat sa kuwahan na. Basta ako'y mubantay.